step na laing alami kamay. Hikmat siya kadiyang baca kamon nga juben pay. Hikmat nga pinsat siya ni siya tay. Tang banyo iya ki passenger. Daga jing men siya laing bangan late ban pay. Daga jing men siya laing bangan late ban pay. Hati thay miliem milabat ngi tang teng habayem yang kakamay kamet kapat kadrem kasway teng teng habab yang pat kakamay mensiam kasuk indon jing kuslay teng teng habab yang pat kakamay mensiam kasuk indon jing kuslay. Dang step na laing alami kamay. Hikmat siya kadiyang baca kamon nga jupen pay. Hikmat nga pensat siya ne siya tay. Tang banyo iya ki passenger. Daga jing men sa laing bangan late ban pay. Daga jing men sa laing bangan late ban pay. Jingin driver kabas neu tenat. Pendiang bay balik labyang palat. Steering jaduk tikinang penpai. Hikmat ngipit siya ni siya tay. Napo milim ngibe siya posten. Wood ni hertang banyo kalay. Napo milim ngibe siya posten. Wood ni hertang banyo kalay. Dang step na laing alami kamay. Hikmat siya kadiyang baca kamon nga jupen pay. Hikmat nga pensat siya ni siya tay. Tang banyo iya ki passenger. Daga jing men siya laing bangan late ban pay. Daga jing men siya laing bangan late ban pay. Mentalay labun sa kikali. Haki ne kitay nililim yongi. Iba labun sa bapalat. Kamay teng rulas ngew sosa. Napokas tanjong ikiyasyong. Baking nga hiyar sa lagi jong kisno. Mentala hiyar bay kalihin riw.